hilin eh. Morning, maadong buntag sa tibok kalibutan. Hanap ako siyang tubangan karon. Salamat Lord. Salamat naka hingas patarong adlaw. Mita mo ato ko sa kuan among leader cluster. Leader cluster kayo magpapirma sa clearance ni Tiri. Kayo mo ilang kumpirma. Pakumpirma sila sa huwag mo palagi masikaso ilang papel. Ako nalamay mo subida atos babaw sa among sityo. Lazo rabani mo nigi kagubta na yung simana wa may ning lihok. Ako na lang managhinay di ka na kultos babaw kung papirma ng orsing siya gumapas ari na pag ko ni Yamaru katupit lang ko nagkaulakaw. Uyas maning sol pre maning sol na ko'y papirmahan balik man yung estudyante balik man balik eh. Pulo ko nun. Di ko nung kasunod di. t-shirt Pulo. Balok di ko na may pulahan. tukban sa miro tukban sa ta mayong buntag mareng nabay pamahaw. Agad to ng Treasurer, Secretary. Wa sila kasabot dani, basig ikaw na mo pirma dani tanan unsa ni? Ay di. Humana magilagi mo kani bang ilang gingon nga na mga blank nang masila dani kay lain man pag isang tudlo. Ha? Kita kay mo ko kung kuan anti-uhot ko man. Good naman sila kay insa man sila pa kumpirma ja. Karon pa. Dan awan ta kuan jo kay na iling pakan dito. Nawakad ko na may. Dadung sa. Tari ra kay dali ko. Kay good naman sila. Kasayuran ag kuan dani. Kana kasi maras sinang marsila wa kasabot. Matuod nga si ag imong kuan imong anak Anak ang manghud. aw imong anak manghod mahimo nga kahatagan sa imong serbisyo nga kasal kay sumala sa among kasal kay kaslon man kay kani bunyag man unta og nay bunyag kasal unda ag imong Ngan. manghod oo unda kani pagpas nimo ag kuan ani Sasamba. ajulag kon kay to na hinukad kaning kuan ni siya pizza tuig. Ala pero mahal naman ang imo na sila na uban. Mao to siya. Ang ginag sa imong manghod, di ning imong bagya to siya nang nga puti. Mao lagi sa kay nagud naman kay dito pa mag ilas florami gabi pa paningulin sa agbana pod banhon ng gabi pa paningabot agi jang papel kantikira kompleto man agi jara may wa. Nasinan naman tapos sugon ako na lamang kay luoy pus nanay. Kuan na bagya ni ikaduha na ikatulo na rong tawag sa kuan. Oh karon lang masuk sa magpakumpirma lagi. Dali mahimo gimo lamang suwatan. Ita may nan. Teresita. Na ang jag ang spelling Ado laman kay sila ra. Oo. Kana lamang kasal may butangi. kani. Kay am kagubtan mo sa papiladis pag barangay namo kay sinang masilalain man pagtuno. Ning kog ako na may mulakaw kay anong mahuman. Kani. Pagpakasal. Ijarang kana siya paswatan. Kani agna naninidya nya. Kano sa amon ni irimit. Karon man siguro kay kuan man anjan napit sahi karon man sila magpapirma. Salamat. Yung managad sila. Pirma. Hanghang jud ning binaklay. Stokloy ni.
Ganiha dito sa kaosisya. Kumapasok ko ka video kay nakahits ko motor pasaka. Mong nadali na ko dito sa Distokloy. Gikan ako dito sa among restoran kumari. Our secretary di ay. Secretary. Human jang papel nga kagubtan. Murag bulawan. Murag bulawan ning papila. Kagubtan siya sa naging simana. Ako magihanghang. Hanghang. A few moments later. Magbinti na rin, maghimo pagkag Dalton. Di ba, Kwen? Kung babinti na sa alin, maghimo pagkag Dalton? Sa kadalton. Binti na rin, po na sa Liana. Ala na itik man. Di ko din sila. Sugot. Wala. Bata. Hala nga naman, di ka masugot maghimog bata si mamali. Hala ka dyan. May bibi. What's up? Nato ko no. Ha? Tugon man. Tugunan ni. Ay, sus, ginawa ko. Bungko may isang katugan nina. Kaya pa nga ali? Ka? Oo, kaya pa ni mo te. Upagod sa ginoo nga tagaan sila. Oh, naidugang na yan Hala, di ka masugot? Hala, nangita siyang nanay. Nangita siyang nanay. Nangita Dalton sa nanay. Hala, kalibangon. Nalibang. Sige, ulam. Hala, nalibang. Matig na akong malibang. Matig yay. Ah, Ilan. nangilad. Duhan na yala. Duhan na yun. Duhan na yun. Makalingaw din na yung bata na yun. Humangil. Ano? Pastor Dalton. Humangil lagi. Ano man isang Pastor Dalton? Ha? Humangil lagi? Pastor Dalton, no kanan. Hala, hala ka dyan. Hala ka dyan. Hala ka dyan. Nag-drive na po dahil dyan. Pahawi na dari. Mag-handle siya, mag-drive. Drive ko na sa car. Ito na kakilo, Queen. Umsi kapin. Umsi kapin. But anak ajo. Anak ajo. Gamay na di, Queen. Tulo rin sa mulo. Tulo upan. Upat ka sa kop. Uy, nag-usik na. Nagluto. Lugaw. Ako pa ng pruta. Ako pa ng gulay. Muna si Jang. Dili man si Gali. Mel. Kasi mapakag. Nangita na siya bugnaw, hangin. Nakakatugon. Isa ako ni uli. Sipat man. Yan na! Nanay bibis mama. Nanay bibis mama. Muangay ka? Muangay ba ka nanay bibis mama? Hala di man. Hindi mo sunod sa Ala, inyo dunan. kay Manghod. Hala. Nag Diyan na tataod. Di humani mo yung... nalas nagbantay nagbibis mama. Nay bibi gamay. Bantay sang bibi Dalton. Nagyayang bibi Dalton, di ka ganahan. Ikaw na, musugot kang napakay batang gamay. Musugot og naihatag ang waliwaran. Kanang imo, gikan. Musugot. Bilang yun ino. Tapos malungkot. Musugot man na ikaw nung may batang gamay. Ah, yan na. Musugot og nay bibi na, may ngali nga mag bibi na. Kung kalipay no, may batang gamay. Ikaw ay pagimo mo ay. Ako'y bantay. Kalingaw ba? Imo kin pagimo na pagimo. Ina, nanas Dalton ang banta dyan. Kuan pa kang layaya. Hindi ko. Mo mga negosyo sa mga. Di ko no. Aron ton. Aron kong Dalton, magbantay. Ala ito. Ada kalibangan lagi na. Ala. Ala na dun na. Hala ka dun. Tali. Sa gamay naman din nila. Icara mo natin wasan ng gabi. Tataon. Kaya mo ko sa mga bibiron pa sa ngalaga sa una. Hop! Sus, tabangan, ginoo. Mel? Kalitakom. Sige. Nag-wildness, Bibi Dalton. Oh, ano man Yan na. Ayo! Nas, Dalton!
Ay, pamala sa ali mag bata. Bata ka na si Ali. Lagi na. Bata pa naman. Puti. Anak para manginganan dito sa ulo ko. Ano, totoo na. Anak ko pakaslan. Pakaslan kang samo. Harabas ko yung remix sa puli. Kasal na tayo. Pakasal na sunod. Sunod na pong kasal. Ngayon magkasal tiri. Humanitarian, kamu na po. Human, Aisa. Tapos Aisa. Harap magi, haluna na. Harap magi, haluna na. Angay tas kalipay. Dalton no. Magangay sa kalipay yung kasakit. Di ba kwenta na? Kalipay yung kasakit. Kami dyan na dyan ang kalipay na pa nagkasakit. Oh, di na may amang baby dari. Di ba ka ng panahon kalipay? Gintan. Gintan ka do. Di paningot. Ilabog na noon. Gintan siguro ni. Di paningot. Di ka, Pandi. apo na gitong likipan gamay. Nakit. Di. Di mo anda. Sa askwin. Haman dapit. Kidnap na nga isa. Hala! Hala, gikidnap na. Kuli, kuno. Oh. Ay, kilo ba? Ano nga, sige magkukag na ba? Ba, di aman may bisita nga araw ko ako. Ay, di man di ay. Man, walang ini hoy. Umaabot na. Why? Amgon. Ang dakpo ni sa Bravo. Pagkaon. Wala. Maika. Nanay ko sa Bravo lagi. Ikag sa Bravo. Ano man? Iniabot na lang ang hangin ay. Kaan na si Jan. Lagi doon. Lalagi na. Lalagi. What's up? Nangibaw na pa dito. Ha, na? Ano man? Carrots o more carrots or siguro. Ay, wait ha. Baw na lagi sa panuto si Jan. Siyempre, ano di mapas mo? Na ano di ko mapas mo na hilin, magdadaan ako carrots. Pas mo na magbaon-baon. Kailangan dyan magbaon. Ano Ay, di mapas mo masama di nila. mo nung. Na, ang itok na kuhaan. Na. Oo. Tiyam-tiyam magbaba. Isa nga sa Bravo na. Didira do. Kaya mo sa makaawan na. Sama di mo nung ba? Ikag. Pagkingi mo isa. Pagkingi mo isa. Lagyan ka na. Nagpaak na. Imo na. Na, anta lang. Ala ka. Imo na. Ayaw yung Imo. kita. Hala, imo na. Ay, masama niya. Imo. Nay. Close open lang. Slice eye. Open. Close open. Close open. Hindi bang katon? Pasupin, practice. Open. Close open. Close open. Practice do. Nasa buwan na ba na close open sila? Ngayon, kumakulo. Kumakulo. Masugod naman sa kuha. Wala palibang sa diha. Tawag ako mahuman ka ha. Itong bita na. Panawag ka mahuman ka. Imo na ay. Ito, kacap dito. Kaya tanaw na, angay ba? Doon ko nito isuot sa kasalitiri. Sus, tabangan. Mura naman yung taon ni si Jag principal. Bitaw nang, naangay na nung ka nang. Evangeline. Inikakitang manang, manang, inikakitang manong ni mo, propose manong utro. Ha? Kasla sa kang kira ba lagi ni? Ara, okay ha? Okay lagi. Sa Doy? pang po dugi po. Kami hinuon. Simba good. Pang simba man na. Pwede man na mag-isimba. Sus, tangi po. Ay, bago na to. Pas laki bago. Pero nang paano, parkin mo, pasok na na. Ano makaton? Busy maka? Nice ka. Dami manang. Ang picture lang. Na, di. Kaya busy nagduwa. Kasi sa kaslin. Di. Ulo na. Katugo na na. Strawberry. Katugo na na lang. Jacare. Nesquik. Abi kang patugo na.
Akang picture nang la. Nakapapicture sa akong